Hello guys, may adlaw niya. Nataroy trabaho guys, Alcuba. Trabaho Alcuba, kanang repair ni guys, repair Alcuba na. So, repair Alcuba repair. So, mo morong trabaho yun guys.
kay ano ko ba bato na gitaw ng siling para mo ka sa balo ha. Kay kung nada na sa ubo silong kay naman sa taas siling. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Guys, so, nauman na namo ang ceiling guys og repair. Namo na siya ang plaster. Umana ang ceiling og buwan. So, mao na ni siya napintala na. So, tawaran po na mong screen airbent sa ceiling. Yeah.